Balitang Espesyal. Mayor sa California gipriso kay spy di ay sa China. Si Katropang Rayback sa report. Miresign na siyang pwesto ang mayor sa Southern California nga si Aileen Wang ug magatubang sa kasong paglihok isip legal agent sa gobyerno sa China. Giakusahan si Wang niadtong Abril sa usa ka kaso mga katropa sa pagserbisyo isip ilegal nga representante sa langyawng gobyerno. Gipasanginan siya nga nagtuman sa mga gusto sa mga opisyal sa China lakip ang pagpakailap og mga artikulo nga papuro sa Beijing nga wala niya ipahibaw sa gobyerno sa Estados Unidos sumapas balaod. Ang 50 anyos nga si Wang napili isip konsehal sa dakbayan sa Arcadia ni adtong Nobyembre 2022 o gikan sa 5 ka miyembro sa City Council diin puli-puli ang pagpili sa mayor. Ang Arcadia nahimutang 21 kilometro amihan ng sidlakan sa Los Angeles nga adunay populasyon nga kapin 53,000 ka residente. Diin kadaghanan mga Asian ug daghang Chinese residents. Matod sa federal officials, miuyon si Wang nga moangkon sa felony charge nga adunay posibleng silot nga hangtod na po katuig nga pagkabilanggo. Base sa plea agreement, si Wang ug ang iyang kauban nga si Yao Ningzhan nagtrabaho alang sa mga opisyal sa People's Republic of China gikan sa ulahing bahin sa 2020 hangtod 2022 pinaagi sa pagpalapnag sa propaganda sa China sa Estados Unidos. Pastilan. Anyways, sa atong mga katropang kalalakinan para kondisyon gyud ka permi ibabaw sa kama pag turbo mga higala labi naghapo kay kakapoy imong trabaho sa adlawan o nya manguhit pagin si Mrs. magabi. Turbo safe ni mga katropa tungod kay aprobado sa FDA nga adunay maka og klavuwas ka gama sa Yes to Health. 30 minutos sa dili pa inyong labing pag-turbo na. Kaysa turbo, wagas ang lakas. Alang sa nagkayusag Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropang Raybacks alang sa Balitang Espesyal. Kasikas Express Balita. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.